Nahum 2. Ninibe, gisulong ka na, miabot na ang gahom nga molumpag kanimo. Andama ang imong mga panalipod, bantayi ang dalan, pangandam alang sa gubat. Ang Ginoo mo pahiuli sa pagkahalangdon sa Israel sa wala pa siya lumpaga. Pula ang taming sa mga sundalo nga misulong kanimo og pula usab ang ilang gibisti. Nagpangidlap sama sa kalayo ang ilang mga karwahe o nagpanikad na ang ilang mga kabayo. Misutoy ang mga karwahe diha sa kadalanan, nagbalik-balik kini latas sa mga plaza. Nagpangidlap sila sama sa mga sulo o mikilab sama sa kilat. Gipatawag ang mga opisyal ug nagdagma sila sa pagbinali. Midasdas sa karil ang mga misulong o giandam nila ang ilang salipod. Naabli ang pultahan sa daplin sa mga suba. Nagkaguliyang ang palasyo. Gihubuan ang rayna o gibihag. Ang mga dama niya nagdanguyngoy, nag-agulo sama sa mga salampati o nagpamukpok sa ilang mga dughan. Ang Ninibe sama sa linaw kansang tubig mibuhagay. Misinggit sila, hunong, apan wala gayoy nanumbaling. Kuhaa ang plata ingon man ang bulawan, labihan kadaghan ang bahandi niining syudara. Nagunob ug nagmingaw ang Ninibe. Gipanguyapan sila ug nangurog ang mga tuhod. Nawad-an sila umoy ug nangluspad. Hain naman ang syudad nga daw lungib sa mga leon, ang puy-anan sa mga batan-ong leon. Diin adto dad-on sa dad-a sa leon ang iyang mga tinukob ug diin walay motugaw sa iyang mga itoy. Ang leon muwatas-watas sa iyang tinukob alang sa iyang mga itoy ug muluok sa tukbonon alang sa mga baying leon. Punon niya dinakpan ang iyang mga langub. Punon niya karni nga giwatas-watas ang iyang mga lungib. Makigbatok ako kanimo, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sunogon ko ang imong mga karwahe ug pamatyon sa espada ang imong mga itoy nga leon. Huwag tangon ko sa yuta ang imong tukbonon ug dili na gayud madunggan ang tingog sa imong mga mensahero.